sundon unta nato siya sa buhing pagtuo. Kay San Pablo nagpahindom kanato kung mahimo sa kita diha kang Kristo sa iyang pag-antos, magalaom kita nga makaambit sa iyang pagkabana. Pag-ampo kita. O Diyos ka magagagahom nangamuyo kami kanimo. Bendisyon ni Ginoo kining mga lukay o mga palma nga among gidala. O himuha kining balaan. Karong adlaw nagasangyaw kami nga malipayon kang Hesus nga among anulubos nga hari. Magsunod na kami kaniya pagkaayo aron sa kadlawon niya. Magadangat to sa kami sa kalipay sa bago tunay nga Jerusalem. Ini among ipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo, ang Santos Ebanghelyo sumalang sa pagsaysay ni San Mateo. Mayaon ikaw. Doon na sila sa Jerusalem ug giabot sila sa dapit nga gihanlag Betpahe sa bungtod sa mga ulibo. Kunya gipauna ni Jesus ang iya mga tinun-an ug giingnan. Pangadto kamo sa balangay kanang ana sa unahan ug pagkaplagan ninyo ang usa ka asno nga gihikot uban sa iyang nati. Badbari kini ug dala ang hari kanako kung maay mo badlong kaninyo ina ang magtugudlo na kinahanglan niini. Busa, ipadala dayon niya ang asno ug ang iyang nati. Kini nahitabo aron matuman ang giingon sa propeta, sultihi ang syudad sa Sion. Karon, muani kanimo ang imong hari, malumos siya ug magkabayo og asno ug sa iyang nati. Busa, niuna paglakaw ang mga tinun-an ug gituman nila ang gisugo ni Jesus. Ilang gidala ang asno nati o giapinan nila sa ilang bisti o mikabayo sila sa Jesus niini. Usa kada kong panon sa mga tao mibakbak sa ilang sa dalan samtang ang uban namutol og mga sanga sa kahoy o gikatag nila sa agyanan. Ang mga tao nga naguna kang Jesus ingon man ang mga nagsunod naninggit. Dalaygon ang kaliwat ni David. Bulahan sila nga miani sa ngalan sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. Sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, naukay ang tibok syudad. Nangutana ang mga tao, kinsa man kini siya? Ang sila mitubag. Siya si Jesus, ang propeta nga taga Nazareth sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Mga igsoon manlakaw kita nga magdayeg sa atong Ginoo sama sa gibuhat sa mga tawo nga misugat kaniya dito sa Jerusalem. At ito ang hari sa himaya.